Hello guys, mag-utang tao binisaya. Binisaya nga pero pwede sa binisaya, pwede sa in English ang atong utan. Kay wala may alagbati. So manguha lang ko og spinach. Ay. Mani ay. Na atong spinach. Ako lang ni kutloon. Okay. Sudman. May daghan spinach dito. Sa gulay inani akong utan. Binisaya. May alagbati. So dito dapita daghan og spinach. So diri lang ko mo kay. Basa man. Ayan ko kay basa man kaayo dito. Ang spinach diri sa amo mura na siya ang mura siya kanang sagbot. Daghang spinach diri. Yeah. Wala magunahi kay tungod kay tugnaw man ron. It's winter, dili man makakaguna kay kusog man ang kuan. Uwan. Yeah, bugnaw kaayo so. Paulang na siya. Tama na lang siguro na batihan eh. Ay abati spinach ay daghang spinach na ay show you ha. Wow kadaghan. Ako na lang ni ingon ani ako na lang ni ingon ani on. So naman pud may kalabasa napod may kalabasa na ayan inap na ni kay si Craig murag makauyon ba siya dili sa ako makauyon ko nya batangan po na ko og gamay nga tanglad. I have tanglad also I have lemongrass pero ako ra gini siya ang mga dahon-dahon lang di na ko kanang kuan di na ko kung kay mamatay may pag-inom pinangga ni kaayo so that is enough kaog kaog ka na ini dahon sa kani onion may sago-sago na lang ninako kay para na ko utan di ba nindog kayo ya enough na kay tugnaw. Oh my goodness. I have agbati already. Agbati. Buti. Agbati. Huh? Utan ako. I have utan-utan na but I need to Sarah. And then naman magkuha taog akong tinanong nga guy sa kaning akong guy ako ning putlon para mutubo na sa ni siya tubo ha so ito sa akong guy kay ako man siyang itanong para makautan lang good so mo na taktik ka hindi mo siya mabuhi sa gawas diri lang sa sulod ibuhi so kini pod ako sa itanong ni iyang mga kuan dapat tubuon natin ka oy
ani lang. Muna lang ni balay, gay. Gay sa kamote, see? Ngitag paagi para makautan. Okay. Ganahan man yung kukutan. Kukutan. Di may nga kukutan man. Ang gabiin na brown rice ko. Atik. Kaya nga si Craig nga magsikog ka og rice. So, hindi nga na. Okay. So, ang among kalabasa. Woohoo! From the garden also. Muna siya mong kalabasa. Ikan sa garden. Kung gigod-god mo, rasa niya akong utanon. Kung Craig. Ang Craig niya ako. May. Pag ako pang pagkagod. Okay lang eh. So, ako na niya akong kamote. Ay, kuhan. So, kanikod. Ano na lang gunin. Oh, see? Nakautan ako. Gikan sa akong kuan. Sayon raman kayo magpatubo, oy. Utang raman na nimo sa baso. Anak lang. Okay. Lamig na jud kayo utan. Walay okra. Kaya kung okra ko ang sandi. Nakoy okra ni palit. Harap naman. So kaya lang akong utan. Pero wala siyang sagulan. Kanang so kini. So gikan po sa garden. Remember. Nya. Akong tangad. Manimaho lang ni. Pag wala man ako kuan akong tangad kay hindi mo po ito kasi manluod. Gamay pa man siya. So, kanilang siya nga dahon. Sa ato pa ni, labay ni siya. Kay, kuan, dahon na hati manulaya. Pero, very precious kayo. Mga dahon sa tangad. Para sa kuan. Abot lang sa ila. Basta sa ako ganahan kay kung may tangad akong matan. So, we will see if si Craig mukaon ba. Hindi siya mukaon. Di ako. Pina ako'y buwan nga. Sapsap. Kung buwan sapsap jud. May ka na nabuwad kay sapsap. Tangan-ikan namin. Mga dahon. Tarang na ako. Tarang siya ni. Ay, bilin man. See? Nga. Pwede ka sa utan. Dahon kay daliram na siya. Dahon sa spinach. Wala tulo na dahil ka klase. Spinach. Dahon sa ay see. So basa. Basta makakaon ako utan. Ganahan makumukaon og utan. Kay lami, kaayo. Nya kinisag. Spinach. Sa pa. Ay, ano kadakan pa sa di ay. Spinach. Ikan sa garden. Kay. Ala, tanawa ang nasa kong ilong ha. Kasawa man diya magila siya ipatubo. Kaya na siya mura siya bugas na nasa ilalom niya akong gipiso kay nagtanong man sad kay kamot kay anong nagyud siya kadagan sa kabutangan na nagyud siya ilong kung ilong kay payay yarak ang ilong butangan sad samot sa kaparayat kaparayat kapiyasat ang sana kapiyarat di ay kapiyarat. So, akong utan. So, kini, instead of bagbati, ko lang siyang tangan o spinach. Kaya mo sa siya bagbati. O, inanay lang kasayon. Saan man, mantay choice. Basta kay utan siya.
Utan. Lala na si Craig. Mahibong na din tayo. Pero ito may buhat. May bayana ni. I don't care. Basta makautan ko. Dili masana siya magbuhat na ko. Siya akong buhat. Kung ano siya cool. Kaya siya pagkatao. Wala ko panan. Where's the other kuan man? Nasa dito na ako dito. Sige, dari na lang siya sa big ano eh. Ano sa ito? Usta. Ayay. Ay na nila ni siya kung may. Kabig naman na eh. Manikat. Sa kalibo ang kaon. So, na, sanip akong kalabasa. Tagkura kay pagkagawa akong kalabasa. No? Sakto na lang na. Nya, maglata ko og kalabasa. Nya, butangan ako og tangan ako gata. Pakitanta mo niya ha. Ni kaluto. Bye.